pagkabot o edukasyon dili lang limitado alang sa mga gawasnon. Apan alang usab kini sa mga persons deprived of liberty kun PDL. 48 ka mga PDL ang mitapos sa elementary, samtang 81 usab ang mitapos sa junior high school pinaagi sa Alternative Learning System kun ALS, sulod sa Cebu City Jail Female Dormitory niadtong Agosto 13. Iniubos sa programa sa jail facility nga taga-pangalaga ko, guro ko. Puno sa kalipay ang gibati sa mga competitors nga bisan sa hagit nga ilang giatubang nakahimo pa sila sa pagdawat sa ilang diploma isip simbolo sa ilang kalampusan. Gani dayag kaayo sa gipakita nilang dance performance. Sa telephone interview gipadayag sa Regional Director sa BGMP7 Jail Chief Superintendent Efren Nimenyo nga kabahin kini sa rehabilitation program sa mga PDL nga makaangkon sa saktong edukasyon. Gawas niini kabahin usab kini sa programa aron pag-andam kanila sa higayon nga makagawas na ug makabalik sa ilang tagsa-tagsa ka mga dapit.